RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Josh, 37 anyos, minyo, apan way anak. Nagpuyo sa Consolacion, Cebu. Punto medikal kini nga akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kong asawa. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Love, paigo naman siguro niya itong tinigom para sa itong kasal? Ay, ubay-ubay naman po di atag tinigom, love. Medyo dako po ang kita nato ron sa itong internetan o sa tindahan. Oo, maogyod. Maogyod ba yan atong plano, love, nga makasal na ta kay Maogyod. dugay na ba itang nag-live-in? Mo, sa diyang ulitaw pa ko. Nawadaan kong trabaho. Mao nga naning kamot ko nga magnegosyo. Magtukod og internetan o tindahan. Aron kung maminyo ko pohon, mao niya mamahimo nga kining panginabuhayan ako uban sa akong asawa. O mao na ni karon. Salamat kayo, love. I love you, love. I love you too, love. Salamat! Diretso na ulit mo sa reception, ha? Salamat ha, salamat.
Duha ka tuig naman day mong kasal. Wa pa man yun mo'y anak. Maog yun. Gusto na baya kong magkaapo. Aw hinoon, naaman may apo sa imong maguwang nga si Joel. Og sa ikatulong nimong igsuon nga si Chris. Pero kato imong manghod nga si Iman, ambot, dili man kuno siya magminyo. Aw hinoon, dili man pud siya hilig ng butanga. Wa pa man ganito'y uyab. Pero indot man sabgud nga makaapumigi ka ninyo, Josh, Jean. Nag-ulbitaw mi pa? Ma? Pila na kay kayo nga among giswayan. Apan, huwag pa naghihapon mi makabaton ng anak? Pero nagkaunawa na ako ba? Dili ba ka resulta niya itong nakurintihan ko sa una sa bata pa ko? Ha? Kakuya ko di ay love. Nakuryente di ka sa una? Oh, love. Ay, sa una manggod, Jane. Sa dihang bata pa ni Josh, murag 8 anyos pamanting ay siya ato. Nakapunit mangguning bata ag putol nga wire nga naay plug. Tungod lagis iyang kainosente o kakuryoso, iya manggisaksak sa outlet, nya gikuptan ang wire. Maoto, nakuryentihan. Mao ba, ma? May nalanggani kay nakitaan sa maguwa nga si Joel og nadali og ibot ang plug. Sorry kayo, love, ha? Basin mo niya hinungdan kung ano nga dili ta makabaton og anak. Mao di ay na, no? Love, nakade sa sod? Naala, love. Sud lang. Okay, love. Oh. Okay na ka? Nag-ulam ako sa gisulti ni mama ganina, love, oy. Nakurintihan man di ay ka. Wa lagi ka musulti na ako bahin, anak. Ay, sus. Para kaptura? Dugay na masabto. Ugo sa pasab. Nalimot ako ato, love, bata pa kay ko ato. Muna nga wala lang kung mag-iskot ni mo ato. Inoon. Nalipay naman sad ko, love, nga gipabantay ta sa anak sa imong igsuon nga si Chris. Dili na sad taon ko laayan, kay mura naman nagtag, doon na ni anak. Oh, naraman din na. Usa, ayaw nagulgul diya. Aw, hinoon, mas nindot masyagid nga, naagitay ka galingong anak. Love, nagsupang ka. Kanina naman kasigig alinda sa edi, ha? Love. Pagi ka matug. Love, sakit pa na akong puso, oy. Ha? Nagsakit po ng akong patang. Ay, basig girigla ka. Dili man, love. Layo pa manggod ang akong tingdugo, good. Murag, lahigid siya, love. Sakit kid kayo. Love. Human sa mong kasal, excited kaming duha sa akong asawa nga makabatunog anak. Apan, sa wa damha, pila na katuig mi nga nag-ipon, wa paghihapon mi makaanak. Nagul kay nga akong asawa sa dihang nasayran niya, nga nakuryentihan ko sa bata pa ko. Sa iyang pagtuo, nga mo ni hinungdan, kung nga dili mi makaanak.
Hangtod nga doon na higayon, nga nagpamati sa grabing kasakit sa pusoon ug batang ang akong asawa, ug ako gidan siyang gipa-check up sa doktor. Ug unya, Dok, unsa may buhaton namon ining gipamati sa akong asawa? Kinahanglan nga mag whole abdomen ultrasound ka, Mrs. Aron atong masuta kung unsa gyud ang imong gipamati karon. Ug aron pod matagaan ka sa insaktong tambal base sa resulta sa ultrasound. Mao ba, Dok? Niya. Dawatan ning referral ninyo aron nga makapa-ultrasound mo ugma. Unya pagkahuman, balik mo din niya kay akong basahon ng result unya. Sige, Dok. Salamat. Love, nahuman naman kag ultrasound. Ikaw na libalik sa doktor, ha? Aron nga mabasa ng result kay mangumpra pa ko. Gamay na lang ang atong tinda. Okay lang, love. Ay, gikulbaan man ko kung si resulta sa ultrasound, love, eh. Ay, kabala ka lang. Atong iyan po sa Ginoo nga okay ra ang result. Salamat sa pagdasig na ko, love. Love, Oh, love. Diyan namday ka. Kumusta man? Unsa may sulti sa doktor? matod pa sa doktor nga naay mitubo nga simple cyst sa akong left ovary og 3.4 cm ang gidakon. Og doon na po ko'y mild fatty liver. Nagul kaming duha sa akong asawa sa diyang among naibaw-an ang resulta sa iyang ultrasound. Base sa resulta sa whole abdomen ultrasound, adunay duha ka nakitang gipamati ang akong asawa. Nga mao ang simple cyst sa iyang left ovary ug ang mild fatty liver. Miagi po siya og TVS o transvaginal ultrasound nga gi-recommend sa usa ka OB/GYN. Og base sa resulta, okay ra ang iyang ovary, pero naay mayuma nga mitubo sa iyang matris, pero 0.9 cm ang gidakon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakuryentehan ko sa bata pa ko. Usa ba kadto sa hinungdan kung ngano nga wa may makabaton og anak sa akong asawa? Pero dugay naman kay ito. 8 anyos pa lang ko adto. Ikaduhang pangutana. Kining duha ka gipamati karon sa akong asawa. Kining iyang simple cyst left ovary ug ang fatty liver. Mao ba sa ni hinungdan kung ngano nga dili may makabaton og anak? Ikatulong pangutana. Kining mild fatty liver nga iyang gibati karon. Aduna ba kalabutan sa pagsakit sa iyang batang ug puson? Matag mutunga ang iyang binuwan nga sakit? Unsa mapod ang hinungdan ining fatty liver? May mga pagkaon ba nini nga kinahanglan likayan? Ikaupat og katapusan. Managlahi ang resulta sa whole abdomen ultrasound o sa transvaginal ultrasound. Asa may tuhuan namon ini? Dili ba kini angay nga kabalakan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Diyos. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw.
Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Kay usaman ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kano. Pwede ka ni padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diriba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga short steps is important than tag-as og lakang for dali ra kapuyon. Kanang hinay lang pero kanunay. Ha? Ayaw dayong pag-give up kung medyo layo-layo pang imong adtuan. Basta hinay-hinay lang na kay progress everyday. Okay ra gyud na. Kaysa tagas kag lakang nya muhangak din ka, muhunong ka in the middle, dili ka makaabot dito sa imong gustong adtuan. Okay? So, ang ato magtatampo karon lawa si Josh, 37 years old, minyo, pero pay anak, ta Konsolasyon, Cebu. May tungod kini siyang asawa ba to nga na Korintihan, no? So, Konsolasyon, mga taga-garing Konsolasyon, no? Musta naman mo diya, mga taga-garing, no? Og na ko gitamdan diri musta naman si Bong Mendez diha sa San Isidro, San Fernando, Cebu. Mga taga-Lantawan, Kalingan, sana Lantawan may San Fernando. Katong akong ipakanta sa Channel 47 si Nina Alcosiba o si Genevieve. Musta naman no? Og mga Mabanag family, mga apo ni Nelson, diya sa Sinangkadis ug si Berto ba to? Mga taga-Inayagan, naga, musta? Pansakala, Dilima family, mga Konsolasyon Southern Leyte, sugod Southern Leyte, kumusta naman mo diya? Naot nga okay ra. Talot, Valencia, Karkar, from Jessica Ligaw, Luison. Mga taga Talot, Valencia, Karkar. Alison family, si Shuning, si Marie, si Rudy, si Sarah Aljun, Pia, Gise Hazel, Judisa. Ligaw family, no? Maribek, si Johnny, Inario family, si Arlene, si Alipio, Ganar ba ni Pantelgan family, no? Gikan kini ni Jessica, Luison. Pantelgan family, si Nestor, Anita, o si Daisy. Bellamore family, si Alma, o si Remson. Annalie Bargamento, Elvera Luison. Reynan Kuninsya, Winnie Kidol, and Hususima Tali. O dapat ito'y nagkuan ako Winnie Rosuros dai ug diya sa pinamungahan ug Albero Kimpan Albero ug si kuan Tess Barliso Caballero no diya sa Bukiran sa Cebu City ug si Gerly Duran diya sa Tomas Opos no Duran ug mga obra family diya sa Tomas Opos. Maadjong adlaw ni jong tanan diya. Okay? So, going back to our sender, si Josh, no? Punto medical ng problema ni Josh. May tungod kay nakurintihan ba tong iyang asawa? Unang pangutana, nakurintihan ko sa bata pa ko. Siya dito nakurintihan. Sorry kayo, mix up ko ganyan namin sa drama. Usaba kadto sa hinungdan kung nganong wala may makabaton og anak sa akong asawa. Pero dugay naman to. 8 anyos pa ko niya to. I do not know what was the extent of the electrocution sa imong nahitabo, Josh, no? Pero kining ma-electrocuted ta, ma-shock man ta, makuhan mo gani. Maka-apekto ni sa atong panglawas, no? Depende sa extent sa pagka-expose na to sa electricity. Kung dugay na kayo to, 8 years old, niya magpa-sperm count ka, normal rang sperm count. Murag dili, tingali tumao, no? Or hinungdan, no? O man ka nag-amnesia, o man ka nagkurug-kurug, o man ka katumbahon, o naakay mga naobserbahan nga nerve damage nimo as you grow older, no? Kay 8 years old pa man kakato. So, tinood, kung kita makurintihan,
apektado gyud ang atong nerve system, no? Kay kuan ba yan siya? Gitawag na tong electric shock, no? Mainom-nom na yun ko sa mga pag-practice sa psychiatry. Usa sa mga treatment aning mga depression nga dili mo epekto na yung mga antidepressant amo nang electroconvulsive therapy, pero controlled ang amount sa electricity nga mong dapat sa pasyente. O makatambal ni siya og mga mood problem, no? Pero lahi ron po ninyo na makurintihan ta kay di man nato makontrol ang amount sa electricity nga mosud sa atong lawas. Eh kung dako ra kayo na mura kag electric chair, okay? Or kanang death penalty, no? Sunod nga punta na. Kining duha ka gipamati karon sa akong asawa. Kining iyang simple cyst sa left ovary ug ang fatty liver, maubasab ni ang hinungdan nga dili may makabaton og anak. That could be possible, no? Kung na kay polycystic ovarian syndrome o na kay medical problem like fatty liver, no, this can affect the reproductive capability sa usa ka tawo, no? Kay kung ang usa ka babae na cyst sa iyang ovary, most likely apektado ang fertilization. No, so you need to seek consultation sa usa ka OB/GYN, usa ka internal medicine doctor to try to do something about this fatty liver. Kung na-diagnose ba fatty liver cirrhosis ba ron or whatever, kunya sa OB/GYN sa imong ovary, sa ovary sa imong, of course, sa imong asawa, no? Dili ko makaingon nga dili na good mo wala good chance sa usa ka babae nga magbuntis kung na siya cyst sa ovary, but bantayanan gyud kaayo, no? Kay maapektuhan man ang reproductive capability kung naa kay ngonaning problema. Ikatulong pangutana, kining mild fatty liver nga iyang gibati, aduna ba ni kalabutan sa pagsakit sa iyang batang ug puson, matag tunga siya sa iyang regla? Unsa mapod ang hinungdan na ining fatty liver, may mga pagkaon ba ning hinanglang likayan? Yes, kining mga fatty liver, no, kasagaran na ni sa akong mahinumduman lang, this could be secondary to too much alcohol intake, no, especially sa mga lalaki, no. You have a liver problem and then you keep on drinking alcoholic drinks, mga high spicy foods, maka fast track ni or maka enhance ni sa inyong pagkagrabe sa imong liver condition, no? Careful lang ka, naaman tay mga internal medicine doctor nga mga eksperto ni aning mga daghan man tag mga medisina nga maka control aning problema nga fatty liver, no? Mga fatty liver mo deteriorate nyo to liver cirrhosis in the long run ug simbakolag magipatuma, no? Dili lang ta moabot diha unta. So usan is mga hinungdan nganong mosakit ang iyang puson kay ngatong atay baya dang dapita, no? Ang uban gani ani nga naay mga liver problem magka-develop na sila mga fluid retention ug mga abnormalidad sa ingnon dugo, no? Internal medicine doctor ang atong duolon para nga masuta kung unsa may kahimtang diha sa atong liver. Back to basic, ang pinakasakto gyud is to submit yourself for laboratory workup. Liver profile, may balaan kung unsa may mga kondisyon diha sa imong liver. Then from the result of the laboratory, mag-guide ang attending doctor kung what will be the next step to do para masulbad ang problema, no? Dili bata pa man mo si kuan ba ni si Just 37. So ang imong asawa mo maora pud mong idara, no? Makadipensa lang pipila ka tuig. Sunod nga pangutana, managlahi ang resulta sa whole abdominal ultrasound o transvaginal ultrasound. Asa may mas tuhuan na mo ining nila, dili binimiangay nga ng kabalakan gani siya, no? Kay Ricardo Bayane. So kaning duha, transvaginal ultrasound o abdominal ultrasound, kung lain-lain ang reading, kay depende maguna sa posisyon sa pasyente nga mo undergo ni ani nga mga ultrasound, no? Ako nagpa-ultrasound nako bago lang sa akong abaga kay nalisa. So
So, expert ning mga radiologist mo basa niya ni. Ug kung unsa man separate ni siya nga kuan, abdominal ultrasound ug transvaginal ultrasound. Tuhuan na to ning duha kung unsa may resulta. So kung unsa i-suggest sa mga attending doctor, then we'll have to follow. So taga dinhir man ka sa konsolasyon na just no. Duura mo diya sa Danau Provincial Hospital. O kung pananglitag naatay gamay nga extra budget, then we can go to a private doctor para nga ma-check, no? Okay? Hinaot nakasabot ka sa kung speaker ni mo Jazz, no? Abi na kutog ang imong asawa may nakurintihan, ikaw man dito, no? Sa 8 anyos pa ka. So, I don't think so nga mauto hinungdan kay kung normal ang imong sperm count, then limti na to. Dugay na kayo to. 37 years old ka karon nga 8 anyos pa ka na nahitabo to, then dili na siya may kuan. Okay, so hinaot kasabot ka sa speaker nimo Jazz ug kadto sa libuan millions na minaw sa itong programa kini akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong programa. Hasta la vista until the next time. Bye-bye.